Happy Vespers Meeting sa Tibok nga Kalibutan. Salamat sa inyong pagsubaybay sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Ang pagbatbat sa nahanay nga mga topiko gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Dako ang among kalipay o Diyos nga madugangan na usab ang among kaalam ug kahibalo gikan kanimo. Sa pagtuo namo, kung unsa gayod ang tinud nga kahulugan sa adlaw igpapahulay. Magapanalangin ikaw sa imong mga anak sa tibok nga kalibutan. Panalipdan mo ang matag-usa gikan nining baratian nga mikalap sa tibok naong sayuta. Sa pinasahi, among ginaampo ang tanan nga mga frontliners nga imong mga anak nga nagabuhat alang sa pagtabang sa katawhan. Panalangin na mo usab ang imong mga anak nga dunay mga suliran, espiritual, material o sosyal. Sa gihapon ikaw, may kasulbaran sa tanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsuran, welcome kamong tanan sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Ug malipay ako sa pagtaw ka ninyo, nakapina sa 8,000 ang atong subscribers. Uban sa grasya sa Ginoo, maabot yun nato ang 9,000 plus mga kaigsuran. Nining abulan. So magtinabangay kita, inyong i-like, i-share, o i-subscribe ang atong YouTube channel, Windel Mungaya Serrano. Pinagi sa inyong mga pagpadasig sa uban, madugangan ang atong subscribers. Ug isulti kinalit kanila nga kana downloadable sa ilang iPhone or cellphone. Ila lang i-click ang search, i-type ang ISIS Media Ministry, ug unya kana mao ang atong app sa ISIS Media Ministry. Sa pag-click nimo ni ana, dadong kamo didto sa second page. Nga na diha ang atong new video channel. Nga adunay playlist sa atong dugang katinawan, oras sa atong leksyon o preach the word. Ug ang ibabaw ni ana, ang atong lesson kaniadto naghihimo nako ng pagkanay sama gyud sa wali. Adunay kretext, introduction, body, og conclusion o practical application. Binisaya. Pwede ninyo ma-edit kay ma-download man na ninyo. O gayon mo kalimot. Sa pagpadayon sa pagsuportar sa atong ISIS Media Ministry, give and take. Muservisyo ko alang sa katawahan, musuportar ka mo aron mabuhi kini sa matag-adlaw, kaya doon na kita'y panginahanglan, adlaw-adlaw, mga kaigsunan. Apan, sa diyan nga kamo mag-suportar, ako magpadala ka ninyo. Sa libro nga akong nasulat, The Angel Preacher, biographical, inspirational, ug motivational. Gidit ni Dr. Jonathan Katoliko, ang atong presidente sa Hope Channel Philippines, nga siya ang kanhi Director sa Communication Department o Editor-in-Chief sa Southern Asia Pacific Division. O kini among gisubmit for printing sa Philippine Publishing House. Mahinungdan nga niagi kini sa final sa Philippine Publishing House Editorial Board. Dito kini napati, mong ang quality sa papel, ang quality sa binding, o ga mga picture na enhance bisag karaana. Kamuna ang hukom sa sulod niya na. Iksoon, ako magparasig ka ninyo kay kamo mo'y blood life sa SS Media Ministry. Ang Diyos ba atong gisaligan apang kamo mga ahinsya? Kamo mo'y mga ahinsya. Kung inyong gibati nga kini, nakadugang
sa atong espirituhanong pag-alagad. Tabangi nga kini magpadayon ang ministry. Tabangi nga kini magpadayon. Kamo ang dugo nga naghatag og kinabuhi ngang Dios naggagamit kaninyo. Ug sa atong mga kaigsunan nga naa sa gawas sa nasod. Ngang ilang anak ug ang ilang hinigugmas kinabuhi sa og bana dili makasabot og Bisaya makadownload mo. Pagpaybalo lang minamo. Kaya nga itong tekman si Joy, mo'y mong padala kaninyo para nining downloadable na English version. Kamunga ni As Pilipinas, DVD lang ang inyong kuhaon. Huwag among ipadala ang DVD na kaninyo sa atong Happy Family Seminar, mga kaigsuna. So, ayaw mong kalimot. Kamu mo'y kinabuhi. Kamu'y dugo nga nagalatay sa atong media ministry. So please, kung unsang inyong gibate na kalipay sa atong pagservisyo, tabagi ang atong is media ministry. Karong na semana, ang uluhan sa atong leksyon, Sabbath, experiencing the character of God. Igpapahulay, ang pagkasinati o ang pagsinati sa kineya o batasan sa atong Diyos. Sa Marcos 2:7-8 nagingon, og siya mingon ngadto kanila, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Di ang tao alang sa igpapahulay. Busa ang anak sa tao mo ang Ginoo agalon sa adlaw igpapahulay. Subuti pasabot ngang pinakadako nga tuyo nganong dunay adlaw papaulay alang gayod sa tao para sa tao gyud. Usara gyud ang tuyo sa adlaw papaulay para sa tao. Samtang ang tao gibuhat sa dagang katuyuan. Apan ang igpapaulay para gyud sa tao. Ug di kita malimot nga si Ginoo mao ang agalon sa adlaw ng papahulay. Siya mo'y agalon. Sa ito pa siya, labaw kaysa adlaw ng papahulay. Ang adlaw ng papahulay, dili lamang adlaw sa pagpahulay. Apang kining adlaw mo ang adlaw sa edukasyon na kita makakaton sa parang sa adlaw ng papahulay. Magamit kining adlaw sa dugang pagayod na pagkasayod na to may tungod sa atong Ginoo. Ugayam magamit to sa kini sa atong personal na paglambo o pagtubo. Angay kini nato tanawon ang duha ka kapitulo sa Genesis 1 ug 2. Ang Genesis 1 gitapos pinaagi sa paglalang sa tao kang Adan o kang iba. Samtang ang Genesis 2 nagsugod, may tungod, nga ang tao ngayong galalang mo'y sintro. Og unya, ang sintro sa iyong paglalang mo ang adlaw igpapahulay. So dinhi sa Genesis 2 nagsugod ang kapitulo sa pag-ingon nga nabuhat sa Diyos ang langit ug ang yuta sa room kadlaw. Pag ikapito, iyang gibalaan, mipahulay o gipanalanginan. Sa daklit nga pagtanaw nato mga kaigsunan sa libro sa Genesis, makita nato ang katahum sa paglalang. Katahum sa paglalang. Ugo niya makita nato ang tawag ang Diyos na nagkatagbo. Nagkita o gihatag ang gugma taliwala sa tao kang Adan o kang iba. O dayon, gipasantop kanila kang Adan o kang iba na sila may pakiglabot sa mga linalang sa iyang palibot. Ang iyang palibot, ang kinaiyahan, adunay dakong kalabutan kang Adan o kang iba.
ang Genesis Kapitulo 2, magasaysay ka na to sa unang adlaw igpapahulay nga gideklarar sa Ginoo nga iyang gibaraan, iyang gipahulayan o iyang gipadalanginan. O kining adlaw igpapahulay sa iyang gisaysay, iyang gitulayan ang gikan sa paglalang sa kalibutan, gitulayan niya ngadto paingon sa adlaw igpapahulay. Ang adlaw nga ikapito o adlaw igpapahulay mo'y unang usa ka adlaw, unang tibuok nga adlaw nga siya dan og si iba nag-uban. Kay sa unang kaadlaw, dili tibuok adlaw nga nag-uban siya dan og si iba. Kay diri na dapit sa katapusan sa unang kaadlaw, gilalang si iba, siya dan og si iba. So wata ka marag pila ka oras ang ilang gigugol sa ikaw unang kaadlaw. Apan pag-abot sa ikapito kaadlaw, mo kanang unang tibuok nga adlaw nga nag-uban ang unang magtiayon sa yuta na si Adan ug si Eva. Diha nagsugod nga sila gidukar sa Dios, mahitungod sa kinaiya sa Dios ug mahitungod sa kamananapan ug sa iyang palibot, sa ilang palibot. Pagdagan sa panahon, 430 katuig nga nahimong ulipon ang mga Israelhanon na wala mga kaigsuonan ang pagtulunan sa atong Ginoo. Murag ang ila mga syado na lang, mga sugilano na lang sa adlaw papahulay. Nawala. Busa, sa diha nga gilukat sila gikan sa pagkaulipon, mao kinang stage of rediscovery sa matuod na pagsimba sa maglalalang. Danila na usab pagdiskubre. Dayon, sa ilang pagdiskubre, pag-usab, may tungod sa maglalalang na Diyos na ilang gilagaran, ang adlaw ipapaulay mao ang sintro sa ilang edukasyon samtang sila nagabaktas sulod sa 40 ka mga tuig. Tanaw, ang pag-ulan sa mana kada adlaw, prosesyo kini na sila gidukar sa Dios nganong dili man ibubo ang mana o tagsakasako kada balay. Nganong kada adlaw magyud ipaulan, kada adlaw mamunit sila og mana kay giedukar sa Dios nga ang adlaw-adlaw nga panginahanglan sa tao adunay maghahatag gikan sa langit. Gidukar sila that God is the provider. So kada adlaw, pagpunit nilag mana, gidukar sila nga adunay nagpaulan sa mana, siya mo'y adunay pagtagad sa tao. Pagka-ekonom kadlaw nga gitaw na itong Biyernes, dubli ang ilang kuhaon. Kay nahitabo igsoon nga kung pananglit ang usa ka panimalay, tagsa kabasket ang ilang konsumo nila ng adlaw, kung ilang pakapinan o usawag tunga, o ka duha ka basket, madaot ang mana nga sobra. Madaot ang mana nga sobra. Karon, pagka-ekonom kaadlaw, dubli ang ilang kuhaon nga mana. Kung adunay panimalay nga usa ka basket, niana nga ekonom kaadlaw, duha na ka basket ang ilang kuhaon. Parang katingalahan, ang maong mana para ugma, wala mapanos o wala giulod. Pagkaadlaw ang ipapahulay, walay mana nga makaplagan. Dinhi mga kaigsunan, gipasantop sa Ginoo
kung unsa ang adlaw ipapawlay. Kanunay silang ipinumduman nga doon na Diyos nga mao'y nagluwas kanila gikan sa ilang pagka ulipon. Makapahulay sila tibuk adlaw. Kaysa ulipon pa sila, walay pahulay mga kaigsunan. Kaday kapito kaadlaw, pahulay sila. Makainumdum sila. Nang samtang dito pa sila sa Ehipto, ulipon sila o walay pahulay. Sa 40 katuig sa kaminghawan, ang Israelanong giedukar sa Diyos. Ugusan ni anak na edukasyon mo, unsa ang relasyon sa tao ngadto sa isig ka tao o unsa ang relasyon sa tao ngadto sa iyong Diyos. Busa, ang adlaw papaulay mao kini usa. Ang usa kalahi nga handumanan sa mga Israelanon. Usa kini nga ilhanan na sila pinasaig ng mga tao. Ang palibot ng mga kanasuran o mga tribo, walay ikapito kaadlaw ng ipapahulay. Samtang ang Maestralanon, sila ragayon sa tibuok na palibot, tawagon na itong tibuok kalibutan, sila ra ang nagbantay sa adlaw ng ipapahulay. So, ang adlaw ng ipapahulay, ano yung pinasay ng adlaw, kining adlaw ng ipapahulay. Apanigson, kung ano na may problema sa relasyon sa tao ngadto sa Dios, diregyud kanunay ang ilang sipyat sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Nadia ang ilang mga kaluyahon. Naging una nga walay muguwa sa ilang kampo aron pagpamunit sa mana adlaw ipapahulay. Ay naon sa magyunigsoon. Naamag yung magdagbasket kay mamunit yun sa adlaw ipapahulay. Tanawara mga kaigsunan. So ang adlaw ipapahulay mausab ang sintro sa ilang kaluyahon. Kay naitabo ang uba na himo na lang hapaw-hapaw ang ilang pag-alagad. Hapaw-hapaw lang. Basta lang nga nakapaulay sa ipapaulay, arang kanila tama na na. Apan di ay wala siya'y sila'y pagtugyan ngadto sa Diyos o sa pagtuman sa iyang kinatibuk ang malao. Tungod sa paglapas sa mga Israelhanon, sa kasuguan sa adlaw ipapaulay, mao nga si manalag na Isaias gisortean sa Diyos, Isaias 58:13-14. Kung imong ilikay ang imong mga tiil sa adlaw ipapahulay sa pagbuhat alang sa imong kalipayan nining balaan nga adlaw o pagatawgo ng ipapahulay nga kalipay kining adlaw balaan nga iya sa Ginoo, madungganon ikaw pagapasilunggan nga dili ikaw magabuhat sa imong kaugalingong kagustuhan. Dili ikaw magasulti sa imong kaugaling munusab na kagustuhan. Mao gadini na tao ang atong Sabbath observance na sa adlaw ipapahulay, dili ta maghisgot na doon ay involvement sa kwarta. Sa tinuray kining atong ministry, iya mag-inis Ginoo. Pero ambot nga nung anamag yoy mangutana sa adlaw Sabado, Happy Sabbath, Pastor. Tagpila ng imong libro o tanawara. Nag-Happy Sabbath nang utanag tagpila. Muna di ko ninyo matubag. Pagkasalop sa adlaw, una pa ko ninyo matubag. Kay samtang kiniiya sa Ginoo ang atong ministerya, pa di ko gusto maghisgot og salapi, mga kaigsoonan. Dayon nagpadayon sa 14,